Mukabat sa 2.7 milyones ka pesos nga balor sa nasakmit nga illegal nga druga sa duha ka adlaw nga pagpahigayon sa Cebu City Police Office sa ilang simultaneous enhanced management or managing of police operations. Aduna usay mga nadakpan atol sa mga operasyon sa mga dapit sa siyudad sa Sugbo. Pinasubay sa search warrant nga gi-issue sa korte. Kunitandi sa nagaging police operations, way dugong nahitabo sa baguhay lang gipahigayong sempo. Kinitungod kay way misuway pagsukol sa kapulisan. Gipasabot sa tigpamabas sa CCPO Police Senior Inspector Aryiza Otida na igo lang manalipod ang mga pulis sa higayon nga mabutang sa peligro ang ilang kinabuhi gikan sa kamot sa mga subject sa operasyon. Isip usa ka law enforcer ni protektar pud mi sa among apong trabaho kay kinsa naman lang intay mo enforce sa balaod ug kami pod dili pud ni maniguro. So kanira sad siya amo ra pod murag it's a reciprocation ra pod as to unsay kuan sa ato ang komunidad.